Oh, basig imong bas eh. Ulam na mga katupay. O na, no? Si Planggana. Fresh na fresh, mga katupay. Ang ulam namin mamaya. Mo ni nami butang ang kamunggay pe. Oh. Skabichihot. Ah, Uy. Ah, oh, ganda dyan, oh. Ganda dyan. Sila de. Oh. Asa na, lipihan na to daan. Eh, lipihan daan na. Oy, limpyo handaan oy. Oo, kaya daghan tubig dyan. Hindi magtulog din niya. Hindi naman ako maligo day. Ha? Ano ko ikuan? Maligo ka? Ikaw iwa ka panita. Ano ko ganina? Kapangalan ko. Ligo good. Yan, lipihan sa luna. Asa ra tong sundang di ay, so pa dito day. Kutsilyo. Lao gida. Diyan mo mo kadto kay hai. Ang kutsilyo, jay kutsilyo pe oy. Ya, dako din. Naka puro niyo isulot ko pe. Hinoy, ano na. Bagi naman ni maugan yung sulto. Ibuang. Lagi. Ato na po mangingong basa ka naman oh. Hello? Di mangingong basa ay. Di day ka maligo. Mo aro malabahan yan di. Malabahan ng ano. Ala ligo sa. Alam, Yung sa ko lagi. tay kutsilyo oh. Di mo na hait hait. Okay ni hait ni. Ano kayo mo video videohan mo ito oy. Uy tae nag purol niyo. Na may brief sila. Na. Na ko ni. Kurangan. Nga man basa nga basa magligo man ka. Ha? Maligo man ka, good. Di na magsugba. Nga magsugba man ka muli naman ta. Limpyuhan ra man na. Puti na tilapia. I ano sa kuan ng tubig pi. Sa swimming pool. Asa man nila tubig og wa sila ang mapuno. Asa man na Ato sa kuan pispan. Asa pispan. Ay apaw na tubig sa pispan. Ay tinae, daghang tinae na. Habol siguro ape no. Tama lang. Bukaw eh. Tambo. Ah, wala man na. Wa, limpyo jud. Limpyo jud na si Jano kay kuan man pinatuhak man. Di gaya sa ibang tilapia bitaw nga puro tae ang kinain. Oo. Ah, limpyo jud ka. Kanang amoy tilapia. Kanang amoy Lupa? putik. Bukaw eh. Mutabang ka ako. Ano madali na pertinduga sa Christopher ang linis eh. Ang mag-anad lagi ta mo linis ani. Oh, lagi na. Dia ipon na lamang good, dia agod. Ah, Na mabasa man ko. Ay, si, maligo ko mas tupik. Wow, ta to nimo kuha ang imong wantis. Huh? Wow, ta nimo kuha tong imong wantis. Asa ra pang upuan dari, oh. Hoy, mangkuka.